Kinimbalak nag-uluhan og problema. Ang problema kanunay dili mawala sa atong pagsatagsa ka panumduman o kinabuhi. Kanunay nato kining matagamtaman. Kay kita sa atong pagpakabuhi ang problema ang kaluwaan kitang daan. Dili nato kalikayan nga adunay problema o kalisod ang atong matagamtaman. Adunay problema murag dili na nato makaya. Apektado ang atong lawas ug ang atong hunahuna. Apan ang problema adunay dakong kasulbaran. Basta kanunay lang kang nag-ampo sa Dios ug dili gayud kaniya pasagdan. Sa problema dili kita magpadaog. Lig-unon nato atong kaugalingon ug kita makigbisog. Kay sa atong kinabuhi pareho kitang makaangkon sa kalisod. Isalig nato sa Ginoo ang tanan. Kay siya anda maminaw ug dili kita niya talikdan. Padayon kita makigbugno sa hagit sa kinabuhi. Kaya ang problema o kagaulpulihan raon niya o kalipay pag-abot sa panahon nga mo'y bugtong-bugti. Kinimbalak nag-uluhan problema. Kinimbalak nag-uluhan og problema.